Hi mga ka-Ronbel, TGIS! Kumusta yung Sabado? Congrats parents sa mga ni-graduate nga mga anak o ni-move up. Labi na sa mga naay awards, congratulations! As my way of congratulating you, lutuan ta mog squid. Klase ni siya sa nukos, dagko, niya gitawag ni siya Dalupapa. Ang kaning nukos na ni siya 250 species. Dagko man ni nga squid ang scientific niya ingon sa bing.com, Archaeoteuthis dox. It is a cephalopod mollusk. According to webmd.com, labi na ni Jabin Bigyom, MD, good source ni siya sa vitamin C, iron, calcium, high protein gini siya. Ana siya omega-3 fatty acids. Nya maayo kuno ni siya sa healthy pregnancy according sa US Food and Drug Administration. Maayo siya ni siya sa nagpa-breastfeed. Ug maayo sa ni siya sa heart health. Presenting akong simple nga pagluto sa Dalupapa or big squid. This is my congratulatory dish sa mga ni-graduate o ni-move up nga naay awards. Once again, congratulations to the proud parents. Enjoy mo sa mga nag-dine out, labi na gibanding mga kids nga ni awards. Nice gid ang way nga taga-reward ang katong naay mga awards nga inyong mga kids para mugana na pud next school year. Enjoy mo sa iyong Saturday lunch bonding. Mo kini Ronbel Gams.